Hey, Gops, welcome again sa ako ang channel og please subscribe og comment, share mga Gops. Okay, akong nakoy share ninyo sa akong kabarangay nga duhay po din taon. Nanginanglan po siya og tabang. Yun man sa iyang kahimtang dili kalakaw kay napasok ni lugaw sa gamay pa. Niya gusto siya na makalakaw aron makatabang sa iyang panginabuhi. O bisan pa ingon ana siya makapanginabuhi man pero gabin lagi gubin niya kay ang paglakaw pero kung kinsa tong malumok kasing-kasing og naay makatug-an og asang expert nga maayo siya napaso na sa ning lugaw niya naayang testimony paminawa lang ninyo og naunsa siya karon makatuo mo mao na iyang pangitabo kanhi in taon sa iyang pagkabata hantod karon iya panggidada. Okay, sundi ko ninyo mga Gops. Okay. Okay mo niyang balay atong padulaan diri. O gano'n na atong pangutana og naunsa na siya. Ayo. Ayo. May bata. Imo anak yatan? Di Miya baitan. daanan na ni nong Cute. Bibi anak niya ba pamangkin mo ni? anak ning Wala nga nilugaw mo kay nana. oh Nilo nga pasok kang nilugaw. di pulugaw ni naka ni pagbaga nang kuwag ka nang sanay kuwag bakuna Sa ate polio ba ali na sa nilugaw day. Abi og sa nilugaw na kay kuan na naman ang maugat anak god. polio din isa Polio na dyan eh. Pero sakto lagi na wala lagi na pilit sa kuan. bawal lagi o bawal Ako kanang wala lagi na yung na kuan sa mukuha mo na mo ko ang ugat ni ba ako ingko eh. Pero tungod abi sa- ko tungod sa lugaw bitaw na nalingkuran ng lugaw sa uda gamay po ko ibubuag tubig Ay, ibubuag og tubig mm. sa gamay pa na mao to na pasmado amo na pero mukurog siya amo ko rin na di laylay. di man ang kanarag maglakaw ko kanang ang layo bitaw anong baktas balong dito haguon ko hangaton ko ba Angatin ka. Abi og nga kuan na nang pilit ba day na pilit day. Abi og ingko ra na siya na kuan na napasmo na sa pagbuo ininit o kanang tubig nga bugnaw gikan sa init taman si mama god na nakraman siya kung napasok siya ka pasal lo sa lubot gamay pa ko naditso na nangana na mukurog na akong tiil mo sunod kaya dali mo to kuan pila dito mga 4 3 wala kinamdam lagi ka 4 4 anyos na nakinamdam lagi ka to murag nakainomdom ko dako ng 4 kani kay murag do pila man ni dan ni oo kuan na kadto kaunda na kadto pagkuan ang gamay kay singing buhilantan kadto nang pagkahitabuag bulan na kumalantan ko di ko kalakaw kuan ba ya makatrabaho lagi ka sa trabaho ay mong mahimo bisag saan sa maghilot manghilot ka og nay maghilot og nay papahilot kwarta ko guwapo sa kay matabang pud na nga therapy tingali ilakaw ko na isugod ay tanda ko makita ka sa vlog bago na mo sa gawas okay ra ka vlog ni karon makitaan ka ba nga mo na sitwasyon nimo nay bata din na mo na bata kaya mo ni si Atan maglisod siya lakaw minsan mahimo ani sa paano matambalan pa ni sa mga sa may expert ani nga okay mo ni siya nilugaw ang nakaingon ani sa primero gyud yanto na yung ana okay okay tan sige tan kaya mara makita ka sa kuwantan mga maluluyon ba therapy ama sa therapy ba na o kung sa
sa ilang mahimo na sa ilang mahimo nga matabangan ka, di ba tan? Kay sa una gastorya tayo nilugaw mo gusto mo to hanggi balik ka ani kay basig higayon ni kay nang may blagod makita naman nila. Gusto mo ka kag radyo. Say pila edad mo ron? Wala ko 36. Ha? 36. 36 pa? Taap. Kag mahimon kay butana kana ray mong problema kana paglakaw Maglakaw ra. o wa pa na basing madapa na ganang therapy bitaw nga sabay iwan sa doktor na may mga expert god makita nila tabangan ta di ba malagyan hi kana kay vlog okay na kay vlog ni Okay. siya makita di ba kay lugaw mo dyan kay ngana na ba itong gilapuan kag awgi bubuang kag dinit Dito tubig wala pa nakasamo. pero wag dyan na magipang doktor Wala. kay sikan wag ka bantay nga na pa-check up kag doktor wa ba maayo ni patanaw ta ba maayo ni patanaw ba og say kuan makalakaw gud ka ana ko ingko basig na ugat ana nga ilang najay kuan na expert ani nga mutanaw mga hinaot nga makita matabangan ta ba salamat na kay mao na hanggan hero makita ta sa tibok kalibutan aron basig mada ka sa Amerika og say mga expert say mga expert nga mga operasyon ni hatag ni ana sige mo ni tawo ning bay ato ning kuan bay mo ni bay ni jang puy ano liyang pagmangkon nga bantera pero ang iyang trabaho daghan ni trabaho ko maagay ni kanta pero mantay kuan Wala. Lugit. mga lugi og lubi pero di ka masaka di lisod mo na isaka lakaw ra luoy pagin taon ba 30 pila edad mo sa ta pila edad mo 36. otro kung lakawtan be pero maklaro na to say kuan sa doktora na ba kana mao ni ang posisyon no mao na diferensya tiil makatindog man siya pero nang ang kuan lagi gilapuan anak kuan ning nilugaw nya pagmag kapasok sa nilugaw gilapuan o ibubuag ini bugnaw ang tubig mo na pasmo na noon o ni sa tong nay kaluoy nga expert ani og nakabaw sa tambal ani maayo unta ang walang mi mga lipo lang mi sa makakita ni nga among vlog. Okay, daghang salamat na tunakatan. Okay. Nilas. Tika sinilas. Aw, lisod mo na. Sa pag sinilas ana nga. Way mga kusog bito ning mga Naman makakita na nga. way kusog ng mga kuya mo bito. Wala, kamot mo okay ra tiil ra jud. Sige. Salamatan. Mao na hangyan nitan.